Buntag na jud. As kang utuma. Laaya kaya ning kwarantina na tong mingaw kayo. Ahay. Kotoy kayong tiyan. Mungiki na lang taan basin pag naimumo nga ni sangit sa ngipon. Hapdos kaya kong tiyan. Wala nagyaro yuda sa barangay kinahurot na ang kwartas gobyerno agi aning COVID. Ngali na lang ko ani kamuti. Kani kay dako. May na lang ni malungag nako. Mabusog ra gid ko ani. Dali hinay-hinay lang mo blakaw kay parang dili ta matikan sa kanding. Lami! Nananagan na jud. Niapil pa ang mga kabayo og panagan. Dili kita kakuha ni kanding noon. Papaan na lang ako ni akong mga kanding. Nang layaw nagikay ni akong kanding agi aning ulay atiman. Napagin ni akong iro di na ginung kakuha ni kanding. Hala. Na may mga bayan nagkamang-kamang ani. Manguha ay po siguro ni kanding. Na. Kagwapa ra ba sa mga bayi? Gago! Pakitaan gid mo na akong iro ron, paakan gid mo ron. Mga patsada ra pa pong mga bayana. Sus kagwapa. Dali diha. Tabang! Si. Hawa diha. Ayaw lagi ninyo ipangbutang ninyo pagkaon diha. Kung paakan gid mo sa akong iro. Oh, diara. Kinsa ka, ha? Uy, pahawa diha. Gablag rami wa kay labot diha. Ayay, nagsinamok man noon ka. Relax lang ga, ayaw nagsapot-sapot ha. Papahawaan nyo ng tawana, kay gisapot kay ko. Natia, hala, nigo siya sa butilya nga akong nilabay. Sorry kaya, wala ginako tuyo ah. Pagkuha dito tambal, kaya ito ng tambalan, basig nabukol na siya. Unsay tawag ani mo ang giinom? Mo nay kulapo? Hala. Nalagi dulaan sa man ni siya. Bird? Dili ni siya dulaan. Gusto ka, ako kang majikan. Ano na, talikod sa ko. Ako ni siyang majikon ha. Ako siyang isulod sa botelya. Oops, diara oh. Hala, giunsa to nimo? Gusto ka, imuhanan eh. Sige, ako ning bansilian o rosaryohan para dili ka doolon og kulto. Hala, gwapahan ni mo diare oh. Ayaw nagsuta, basi naanay kayo ma. Ikaw ba, magsilos po dayon ka? Salamat kay Miss ha. You're welcome. Gwapa jud niya. Kauna-una gyud kog patay sa akong asawa. Gago! Okay guys, padayon ta, padayon. Sus ka gwapa gyud. Intara gyud ning gwapo tagamay kay nara gyud maibog na to. Oy mga bata, inay-naya kay mabuha ko niya na. Ala, kawaw. Lantawa ka nilo. Ha, kaninduta ni oy. Tagay, silibrita tagay ta. Okay, selfie, dayon disco. Ala, unsa man eh? Asa man nimo nigikan? Hinatag na atong chicks nga akong nakaila ganina. 3 days later. Tanawa ninyo ng tawanaw. Bisag unsa na lagi kiss-kiss anayang naw para lang gyud mo puti. Pastilan, in love na jud. Walay manghilabot aning botelya nga akong remembrance atong chicks nga akong nakaila. Walay magbuot og kinsay akong gigugmaon. Ako siyang apason diha na mo. Kining burger nga iyang lang nabilin, mora ginibugtong remembrance na mo. Nauli na gito si sa tingalan atong bayan na to. Yan naging kong ibiyaan.
Basig maapsan pa nako siya ako siyang gukdon. My loves. Wala ko nagmahaya ni atong lakaw. Ako po lang ga, wala gid ko nagmahaya niya tong lakaw. Ingat sa biyahe lang ga ha. Okay, just for you. Wow, ka nice. Bye. Asa ka to sila nangagi. Wala ginako siya na ila-ila. Na in love na raw ako niya. He loves me? He loves me not. He loves me? He loves me not. He loves me? Mao gining kauban nga nasulod sa botelya. Gikan gid niya. Mao nay plete sa akong kamote nga gisulod sa bukag. Okay, paspasin niyo og karga kay mularga na ta. Wait lang, my loves. Hulatas ako. Miss, diara ang sukli oh. My loves, kadyot lang. Dili pwede mo sakay ang way karsones o walay sinina. Agay. Kung gusto gid ka mo kuyog, isulo na lang ka sa bukag. Ganahan mo gid ka mo kuyog. Nanagito akong asawa ron. Nabili na ang yabi sa sakyanan. Sige lang. Musta naman ka dire? Okay ra ko dire. Pero musta man imong pagbakasyon? Nakadala ra ka kamuti o kamuting kahoy? Kay magbudbud ta? Ikaw ba? Huwag kay laing nanguna-unaan. Sulod si mo muna-una. Kamuti ra gyud. Wala giganit ka nakapangumusta nako dito ug naunsa nako. Sorry na god. Ayaw lang pagyaw-yaw diri kay naata sa publiko maulaw pug ko. Muli ta sa balay. Tura akong sakyanan oh. Dito na ta mag-istorya sa balay ha. Okay? Dayon magyunani rata din imo abrihan. Ay sorry. Hala. Nabilin di ay ang yabi diya sa sulod sa sakyanan. Tura oh. Agli sa imong kadangag. Paduplikiti na. Maguna ko nimo. Kay kamuti ra nang nasa imong una-una. Hala. Unsa man ning kaagumo diri sa ilalom ani niya ang bukag? Haskang bugata ra ba Ay. Murag yung tigre ang masawa perting isuga. Pakaulawan ko bisag daghang tao. Para Agay, bugata Unsa may sulod ani? Agay. Hala, narabay man ako pay diri. Basta walay sinina o walay karsones. Uli sa inyo ha, pag-ilis. Kaya narabay man ako pay diri ha. Sige. partly ragod. Naon mo nang mananggitiha nga itong ipangita. Maulag gid ay. Bantay gid karon. Yati ka. Agay! Di ako gikanggok doon, yatiya ka. Imo man gipainom ato imong tuba nga ingong kag dawat. Nya bahal dayon nga sinagulan og tubig. Gipang LBM ing duha. Bantay gid karon diri na pug ka mamaligya og tuba diri sa syudad. Apsan gid ka na mo ron, bantay lang gid ka. Part aribahin niyo dia. Hala, asa mo to siya ni Sok-Sok? Na, nilusot ka sa bintana, boss. Dili na ginto. Bantay ra ka, magkita ra ta otro. Bye-bye. No.